Kasagaran nako madunggan nga ang mga anak nato sige og reklamo. Sige og reklamo nga muingon sila. Sobra ka istrikta ang akong mama. Sobra gid kaayo maingon ana. Kay nga no ni agi sad ka anak, di ba? Pero wala ba ta masayod nga kanang gibuhat sa atong inahan para ra di ay sa tua. Late na nato na ma-realize. Sa giingon pa nila, walay pagbasol nga maguna. Maong kamong mga anak, kung naa gani mo'y inahan nga sobra ka maldita ug sobra kaayo kasiluso, magpasalamat mo dako. Kay kaming mga inahan dili na mo ikalipay nga kamo muboros og sayo. Ug kaming mga inahan dili ni gusto nga mapahamak mo. Di ba mga anak? Ikasakit kaayo ninyo nga daghan kaayog bawal ang mama. Kasakit nga ninyo og dako. Wala mo masayod ka lang gibawal sa inyong inahan para sa inyo Pasalamati ang inyong inahan nga ang inyong inahan sobra ka protective sa inyo Pasalamati og dako nga ang inyong inahan nga sobra ka maldita. Puhon-puhon ma-realize ninyo, salamat di ay nga ingon adto ang akong inahan. Kay kung dili tungod sa kamaldita sa akong inahan, dili ko karon mahimong tarong nga pagkaanak. Dili siguro karon naghawid nako og bata sa edad pa nako nga 12 anyos. Kadaghan karon sa mga sitwasyon nga nahitabo nga daghan ang mga bata nga nangaburos ug sayo. Ngano, musupak gid sila sa ilang inahan. Kaming mga inahan nasayod mi og unsa ka agresibo ang mga nag-edad og mga ingon anak nga edad nga mga 12 anyos pataas. Sayod mi og unsa mo ka agresibo. Mao kami pod grabe pod nga mo kasilo ka pagbantay sa inyo Ngingon gayon mo maldita ang akong mama. Puhon-puhon ma-realize ninyo ang pagkamaldita sa inyong inahan para ra di ay sa inyo. Maong kamo mga anak, pasalamati ang inyong inahan nga maldita. Ang hinaot ko nga kani nga video makapahatag og pagtulunan alang sa mga anak ug sa atong mga ginikanan. Ug daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Maayong adlaw.